bendisyon sa kandila Pascual, simbolo ni Kristo nga mao ang atong kahayag. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kaninyo. Mag-ampo kita. O gamhanang Amahan, nakaambit kami sa kahayag sa imong himaya, pinaagi sa imong anak, ang kahayag sa kalibutan. Santusa kining bag-ong kalayo, ug padilaaba kami sa bag-ong paglaom. Limpyuhi ang among mga kasing-kasing, pinaagi ni ining pagsaulog sa Pasko. Ug dada kami unya nganha sa pangilin sa kahayag nga walay pagkapalong. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Si Kristo kahapon o karon. Ang sinugdanan ug ang katapusan. Alpha ug Omega. Iya ang mga panahon ug ang mga katuigan. Kaniya ang himaya ug gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kahayag ni Kristo na mahimayaong nabanhaw, bagbagtang unta sa kangitngit sa atong mga kasing-kasing ug mga salabutan. Dalahon sa prosesyon ang kandila Pascual, padulong sa santuaryo sa simbahan, samtang kantahon sa pari makatulo ang si Kristo ang atong kahayag. Musulod ang katawhan sa prosesyon ngadto sulod sa simbahan. Ang pagdagkot sa ubang nga kandila pagahimuon human sa ikaduhang awit sa pari nga nagdala sa kandila Pascual. Sa matag awit sa pari, sa Kristo ang atong kahayag, utubag kita salamat sa Diyos. Karon manulod na kita sa simbahan.